Hello. Maayong gabi. We are live with Ate Gama. Ako di ay maayong gabi ninyong tanan diha, mga kabisaya, mga kabisdak. Welcome sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show. Kuno man akong talk mo giday. Talk show. Kung saan Bisaya man ta, pasagdi na lang na. Okay? Ako siya, Ate Binky, inyong host gikan sa Ontario, Canada. Og ako po si Ate Gilma, inyong co-host gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Oh yes, duha ka Bisaya, two Bisaya women. One With mission one mission to inspire, encourage, and connect Bisaya around the world. Okay, mga Bisaya, bisan asa ka karon na aman ka sa Canada, sa Pilipinas, sa US, sa Europe, o asa man kadapit sa sulok sa kalibutan. Welcome kaay ka diri sa among little online Gilma Bisaya family. Welcome ka mo, right? Kuhaan na ang inyong mga kape o tsaa. Paglingkod, pag-relax, o makigistorya uban ka namo. Yeah, ayaw kalimot pud mo dia og comment kung asa mo karon nagtan-aw o kung nagtan-aw mo nga replay, ayaw kalimot asa mo nagtan-aw, asa mo ka Bisaya nagikan. Kung first time ninyo dinhi, welcome kaayo. Feel free to follow our page para makita ta matag gabi. Yes. Okay, kung ready na mo diha, magsugod na ta mga kabisdak. Kaya nga atong topic karong gabi o na nindot kaaya. It's all about God's timing, right? God's timing is always perfect. Di ba, Ate Gilma? Sinabi mo pa, God's timing is perfect timing. Always perfect. Unya, usahay, ang delay sa atong mga pag-ampo, mga tubag sa atong mga pag-ampo, dili di ay denial. Mga preparasyon na diha, preparasyon pa para sa inyong maayo pa, di ba? Mo agree ba ka ana, Ate Gilma? Mo agree jud ko kaayo. So, trusting God's plan. Yes. Is very important. Yes. Ivan, in English to siya. Tinuod gid Ate Gilma no, kay kung walay Ginoo nato, wala tay mahimo. Kay ako bitaw no, ako i-share lang ni sa atong mga viewers nga kanang kung walay Ginoo bitaw nga nag-uban sa akong pagka total I was in total disability for 2 years no, and after that I recovery for 5 years continuous therapy. Kung walay Ginoo ba nako, wala dili na nako kaya oy. So mao nang Ginoo, mo nang iyon nga mosalig kita sa tanan nga blessing, panalangin sa Ginoo atong ihalad niya. Okay. Tanang nga sakit ba karon o pagsuway ba karon, gi-prepare ta ana sa Ginoo nga maging strong. Oh, di ba? Maging strong ta kay sa akong hunahuna no, dili jud ta kuanday kana bang ang gihatag sa ato sa Ginoo ato jud nang makaya. Yes. Kaing nangano, He knows everything. Kabalo siya nga kaya nimo, maong gihatag na niya sa imo ha. That is to make you strong. Yes. Ati kita magutaw ra magutano niya ang atong huna ba naara sa sulod sa box. So ang ato di ang buksan o kanabang unsa ba na atong ablihan ang atong mga panghuna-huna. Lawakan, kumbaga ilawak pa nato panghuna-huna. Ang importante kita nga kanang kuan kita mag-connect kita. Maging strong. Kay aron malampasan nato ang ato ang mga trials diri sa kay give it to you. Dili na niya ihatag ta nimo og dili nimo kaya. Usahay man gud Ate Gilma, dili magud ta kahulat kay gusto nato diha dayon ang tubag, labi na gusto pa nang maayo nako. Na dili man ka maayo diretso kay giunsa man nimo imong pag-abuso sa imong lawas nga atong sa una ang imong pagkaon o imong bantay, ang imong pag-ulay wala nimo giatiman. So kani bitong atong ginagmay nga gihimo mubalik sa ato unya
kung mangayo ta gusto nato nga muhapa diretso ang naada sa rin sa tutubangan natong ipangayo na dili man na mao kay kinang itudluan para sa ako at Tinuod na siya. kuan ko sa Ginoo unsa ang talaga magutan niyang tanan no itudluan ta niya mo nang usahay dili kita kahulat pero naa ginang seasons of waiting sa atong kinabuhi Tinuod dya. no Tinuod na siya. Kay ug ihatag na niya og basta-basta ra. We want all the things that we wanted in the world. yeah. Diba? Pero di man na niya ihatag tanan kay ay uban makadaot man nato di ba straight. I-prepare jud ka sa Ginoo to become the person you're gonna be in the future. Mao nang di na niya ihatag dayon sa imuha. So, parehar gyapon natin no nga kanay bitang mag-eskwela ka, naa siya proseso, maghulat ka. O kung mag-abrik kag negosyo, o kinahanglan naman ka mag-establish og good relationship sa imuhang sa mga tao. Kay siya. Unsaon man nimo kay ang negosyo kitang tanan negosyo ang tao, we are all in a business, right? That's so because everybody needs anything and something. So all this pagkaon nato, ang sanina nato kay itong ipang suot unsa man na, this is business, right? So but then we have to learn how to nagbinisay nag-English man ko. Uy, kanang lagi Bisaya man unta ta diri. Agtuon dito taon sana pagdala ang atong Mao lagi. galingon no, mo na siya. Yeah. So kung wala pa nagihatag sa imuha, that means you're not totally prepared. Yeah. Kay iparar ka sa Ginoo para bag-o niya ihatag ang imuhang gipangayo. Bitaw, no? Mag-trust lang jud ta. Mag-trust ta sa God's plan because He knows everything kung kano saan niya ihatag nimo. Pareha pud ti ako pong ihatag sa imo akong personal nga testimony about ani akong gihimo sa online ba. Kay kaning akong gihimo sa online, ako dili ko I don't know what to do. Unya kay ang nakanindot lang kay naamang siya kanang step by step na community ana. So munang kuan ko kanang nagtuon ko pero munang giyon kay daghan magug kayo nga mag-ingon nga sama na kung ano na kanang gusto nila nga makasapi diretso. So sama gyapon na nga maghulat jud ka mo ng personal kung naa gyud kay kuante kanang bitang hulaton ang intak nga panahon kay kanang kaya nimo nga i-deal tanan ba because tinuod na. Yeah, Bisag sa nga negosyo you have to build it. And naata sa proseso nga naga-build ta. Yes. See? Yeah. Ang importante ito para sa ako Ate Gilma no. Kay kanang na-build sa ako ba no ang ganahan ako kay kanang lahi kayo kanang natun-an ako ni nga magpasalamat ko katong siyempre katong wala na ko hope nga kanang makapadayon pa kong karon na niya pa karon nagatubang sa inyo nga nagkataw-kataw nag-inspire sa inyong tanan no na nakatuon ko og kana bitong gratitude and then sa diha nako sa community we are practicing all gratitude kunya kanang ako kanang the more bitaw nga imo bitang isulat di ay ang imuhang pagpasalamat kay sa una ati nakuan ako anang naanad ako anang magsulat kanang mag-diary ko naanad ako anang magsulat ko pero kani manggod sa ato no kanang everyday nga practice bitaw it really change your isa imong paghuna-huna ba kung magpasalamat bitaw ka gaan kayo isang gamay nga butang yung pasalamatan mo na ang grasya sa Ginoo mo abot sa imuha mo mura bitaw siya magical no mao po na ang akong nakatunan sa dihang nisulod ko sa business ang resilience ug ang personality development. Yes. Mao'y number 1. Yes. Nga akong gipasalamat sa community. I used to be a different person. Tapos, nakakatuon lagi ka. Naging grateful, nakakatuon ka nga. In life, there's seasons. Yeah. At saka makakatuon ta nga dili bitaw ta kanang magkumpara sa uban kay lahi gid atong journey no. Lahi ang unya kanang nakakatuon ka nga kanang bisan
pareha mo negosyo pero lahi ba mo tuga og grasya og kanang tong gifts sa Ginoo. Oo, lagi. Pero pa sa diri na community nagtinabangay ba ya? O mo na akong ganahan te kay How people here are helping each other. yes. Helping So each others. Split up. yeah, I super love it because kanang naa din kay murag naa din kay kanang paglaom bitaw nga na ako paglaom nga ay kaya din ako ay mag-imagine ka ba nga if they can do it so can we, you know? So can we? Yes. Yes. But it is a matter of time. It's a matter of waiting the right time, and then at the same time, you are kanang mag-build ka sa imong resilience sa imong good habit. So, you know, it's really all about your personal development. And gusto ganahan mo nang ganahan kay ko aniti. Murag ingon ko nga amo na akong purpose na sila. Okay raman ko nga na mag-ingon-ingon ani nga naara sa, you know, you can bring anywhere. Ang nakaganahan na ako kay you can bring it. Your phone is anywhere, you know. You can bring it. So yeah. So sa mga nagtan-aw karon, I will encourage you all sa inyong personal nga development sa inyong negosyo or bisag unsa nag-eskwela ba mo or tanan ba mo karon o nanay ba mo nga nagatuman do not give up because everything happens for there is always na kinay siya yung mga hinungdan nga nung may tabo. Nakabantay ba kate nga na mga pangitabo nga gusto nimo niya dili madayon? Dili madayon. Yes, dili madayon. Nya atong question tong wala that time is not meant for you yet. Yes. Kanang season sa imuhang life nga wala paghihatag sa imuha because you have your own time. Yeah. Og maoray lagi ingon na God's timing is the perfect timing. Yeah. So, mao among mga pahinumdom og mga pang-inspire kaninyo karon mga igsoon mga kabisda kung asa man mo karon. Ako mo pangutanon ni Ate Bigel mga unsa nga blessing ang inyong gihulat nga sa imong pagtuo maabot sa hustong panahon, no? Kay para sa ako, no, kanang wala ang insakto nga kanang panahon is today, is now, right? Kay magmata ugma is different time, you know? So the perfect timing yun is now. Now. Oo. So, share sa comment mga kabisda kung asa mo nananaw karon unsa blessing nga inyong gihulat, no? Nga sa imong pagtuo maabot sa hustong panahon. Okay? Kay para sa ako wala gyud intaktong you know, usahay man ta nga kanigin nga panahon but actually every day is our last day. Every day is the only day. Every day is the only day we have because when we sleep and do tomorrow, we don't know if we can get up. No, yeah. To come, yes. Yeah, we don't know really. Yes. And every morning, pag mata mo is already a blessing. Yes. And we have to be grateful for that. Yes, exactly. Yeah. Kay daghang kayong salamat mga kabisda. Kung mag-closing na ta Ate Gilma. Yes. Padayon lang ta sa paglaom, pagampo og pagtinabangay. Yes. Now pag bag-ong oportunidad nga mahimong mas maayo. Yeah, daghang salamat sa inyong tanan sa inyong oras sa pag-uban kanamo karong gabi una mga kabisda. Og ang inyong comments og ang inyong mga istorya og inyong mga suporta kamo ang naghimong espesyal sa among gabi. So ayaw kalimot. So bye-bye. Comment og mag-like. Yes. Okay, so usahay ang gamay. Okay. So usahay man gud tino ang kinahanglan sa ato nga naalang gitay faith og atong pagtuo og ayaw din ninyo kalimta. So dili kanilang kalimtan ng tanan. Okay. So maurat to salig lang ta pirmi sa Ginoo og ako si Ate Binky from Ontario and Gilma sing Amping Kanunay. Amping Kanunay mga kabisda. And God bless everyone. Take care. Take care. Bye-bye for now. Gabi. Salamat mga kabisda. Salamat. Bye.